Tandi kagahapon, medyo ni bago ang direksyon sa Bagyong Betty. Kini samtang naglihok kini sa kadagatan duol sa Batanes. Katapusan kining nasigpatan nga adunay gilayon nga 315 kilometers east of Basco, Batanes ug naglihok pa west-northwest sa gipaspason nga 10 kilometers per hour. Matod sa pag-asa, posible nga sa Huwebes sa gabi o sa Biyernes sa buntag mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Base sa labing awahing bulletin sa pag-asa, giisa pagihapon ang signal number 2 sa Batanes, northeastern portion sa Cagayan, apil na ang Babuyan Islands. Signal number 1 sa mainland Cagayan, northern ug eastern portion sa Isabela, eastern portion sa Ilocos Norte, Apayao, northern portion sa Kalinga ug northeastern portion sa Abra. Gawa sa epekto sa Bagyong Betty, magpa-uwan usab ang hanging habagat sa southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Base sa data sa Metro Weather, adunay pag-uwan sa Samar Provinces, Bohol ug Leyte. Posible usab ang pag-uwan sa ubang bahin sa nasod, apil na sa Luzon ug Mindanao. Tunod sa Bagyong Betty ug habagat, baluron ug delikadong magpalaod o managat sa ubang bahin sa nasod.